What's up mga gahay? Good morning ninjong tanan. Di ami karon sa plaza kay uban na syempre hangbana. Og si Dalton nga nagbagut-but. Ano ba? Oh, nalibang ka? Nalibang ko tinakay gabagut-but man. Hoy, muuli na ko nami. Manguli nami guys kay alas 6:45 na. Ninggikan mi daari kay alas 5 pa to kapin. Mga sa oras na siguro mi daari kapin. Gilibot-libot mi kay laay magado ja. Murag naan bitaw pos Dalton na magsigla kada buntag. Baguhan ko sa ang gigamit nga kamera. Kamera ni Undoy ka nabilin maghaa. Lagi time dong gwapo ka. Yak. Sahang pananaw. Napay time nga grabe ka dyan. Sus, pure gaba. Bas-bas ragod. Ija man ko yung nanasahay nga. Gwapa ko na ko sahay pero napay time. Pure gaba ko na po. Ano ya? Andiyo na lang. Ano, gwapo po na sahay. Kagahi, ganahan ko na ni magtanim dito sa among bay. Arong puyan bitog banakan. Bitaw kani magunganing mga buwa kay ngani na. Kasagaran na yung mga haas na kanang mga green. Murabas durantas pud, pero pwede din sa ilabat. Dami sa naon ilabat ni mo nga na. Ngano man na? Abugot-but man na. Pandong. Ay, kasi tayo palit og perfume, palit na mo. Palit ako naman si Jang balik Jang perfume. Si Jamay kuha na. Si Jamay naka-tuka sa pagpaninda. Naglibog ko habang i-post sa Shopee or kami na lang direct nang mula message arong direct na lagi kasi sa Shopee wa tay ginan siya. To Shopee tanan. Every week ko lang sa magkuan. Naitok na jud si Jadoy. Nadya na jay problema. Okay. Nang bata. Vlog dito bas ka na na plaza. Lang nay. Kuan lagi kuno na sa kanso na lagi ko na sa una ni jang bayog si jud kagahin ingon jud ang bayog si sa Ramiro binahin ra. Nahugra ko ng infection sa ijang baga mong diri ning naan man day kuno infection. Paspas day ka duning burot. Paspas lagi nung si kadjangan gibayog si. Abi lang pa hindi kasi na kuno ka kuan sa baga. Kanang na infection mong ning nada rin gubag. Naginom si sad ka ng Antibiotic. Pang TB. Tuberculosis lagi kuno. Sumao to guys, nag-walking man mi na karat ko kay nanawag na taga Pikas Barangay si ate, taga Kayakay kay nangutana jabot sang liog ba. Dida sila dari. Mama sir natag kita na gahapon sa Facebook doy. Kay nagpahimo mi ice cream gahapon. Okay, agaw man to na. Oh, ni Jumil nga nara pa si kuan dagto, nga na ijang asawa ni ingon nga si Kuya Leko no. Amang din ito kung guys ang Abi kog na admit. wala si na-admit ka guys kay Isa ako isa. maghapon tambal atog. Dari sa taling ko dari. Di kay. Sag lang nakagali. Ang gubuta. Lingkod sa laman dari kay. Lingkod naman mo dana kay. Hoy. Ug financial jud maglisod po kog tabang ninjo. Bago pa sa ko na operahan. Dako ka jud po kog nagasto te dito ko sa Sibudok. Wa mo Gcash te. Kaundoy laman natin gamitin Gcash. Ka man tiso din Gcash. Doy! Okay ra nimo? Guys, mahanjo jud ko ninyo guys. Basig na amo yung mga sobra-sobra diha. Ug na pwede nagka mas maadyo pero makaadto si Kuya Erwin sa Cebu. Katakatawa lang minis Kuya pero deep inside. Nang gagmay pakaadyo ilang bata aron kaluoy. Inani sa isang sakit mura na hinog niyang grabe. Kay ako gusto jud dahama. Diara ko kuan ning gusto mo bata. Di mo lagi sige tagtampal niya Sa sa wa pa man lagi nahibaw ini sa jud na wa. Ingon aginti nga kani jing imong kaso wa pa din ingon findings. Kay kinahanglan pala ko nung bayog sinandang nandang ilong. Unsa man nanay nas ijang ilong date? Na kuno ning mura kuno na kuno ning tubo. Basig na pulips. Bawo mo ingon naman jag mo kuno mo jud kuno ijang na kuno. Ijang gili-ili. Gi endoscopy ra mo na diha ni tubo mo kuno dahilan nga na Okay, connected ra man na. Kaning atong ilong tilaok. Tingon lagi tulog. Iinti man dana mo na sayod. Makimo kuno si sa organization mo ko ako no kuno. Muko jud na. di pa delikado na ang
Di man. Basta, kuan laman ka ng ginahanglan, kaon laman jud ka, kay maluja magad ana. Madung buntag sa tanan, kanang sa atong mga kanang mga ko gamay mga pinansyal nga para makaabot mig Cebu kay kinahanglan na jud niya nga pwede ba ni maoperahan or sa buhaton niya to Cebu kay gi-refer na mig Cebu sa gikan mig Tagbilaran mo nga na jud may choice nga lain pang kwan kay o ingan magtaga Tagbilaran nga mo kinahanglan na may mga tug Cebu kay aron tanaw sa og unsaon jud siya kay didto gi-refer naman ka jud mi da mga jud lang mi ug sa insuma tabang ginagmay ra para laman makakuan mi kay wa man pumilaing mga kabtangan naman tao naman na mi bay pero agamang mga naipon-ipon ko ginagmay sakto ra man sa among kaon. Pila pa kita lagi ang taon po sa labas, pila ra pa kita in taon. Ginagmay lagi kagahi. Wa na kay eskwela mga bata? Wa, si kadas Lunis. Kay wa kani May mag-asikaso. Luoy man pud mag-asikaso, dala man pag mga idyaan pero lain Ano po magsilbi, lahi ra man jud ko. Mapod sila panginabuhi. Mauratuhang kuan. Patabang ko nimo kay patabang ko ni ang idol kay para lahi ra man jud murag ingani jud kay sa lagi. nagkuan ra mi. Oh, ako pala man jud financially. Hubas-hubas jud mi ron financially. Paita jud po darang pito sa jud po namo te. Mo lagi pud lagi ning ko nga kanang nay muad ko ta kay katura ba jud ko nung iza binahin ra to da nay aw kan sino da nay mo binahin ra. Nada jud pas ampo, ara jud ang ampo. Mao laman to makagahi daghan kadtong salamat makagahi sa inyong tabang. Makalawas ta og kinabuhi sa og mga kaugmaon pud sa mga bata. Mga bata arang luoy, mga inahanglan mo sa amahan. Og nagrabe jud pong kaya kuno kuya be. Dako adto day tanawan ni makagahi. Pagkan di ni sakit murag ning Hara magsakit tapit ya. dari. Kining dare. Oh, dari. Banhod ni nga dari. Kinahanglan jud ni madali ba kay naara ba jud diya dapit. Luoy man giubuwa nin jud pa check up te. Wa pa kay karon pa na sa Wabag ko ni kahapon na nagkaw ko ng ice cream. Kunog ice cream. Inom daghang tubig. Wa man nilalak doon. Ug di mawa naman siguro sinter. Kuan siguro sila mga libre nga ubo. So makagahi mao to mga pahanjuan taon ko ninyo guys. Kuya Erwin ug ni Ate Alma para sa ilang medication kay maato sila Cebu unsa panggastos nila didto wa jud. Kaya horot na sila kasi balik-balik og ospital. Pila ra kita og manglabas. So dahil salamat makagahi harang ibutang sa screen ang GCash ni Undoy unsa hapang ibutang sa comment. Karay na si Big gutom na kabe. Daghang salamat makagahi. Daghang salamat tanan sa mga kuan sa padang vlog ni Flora May. Salamat. Salamat. Bye-bye, baby. Oh, lagi pa ikan. Kami man mo ako man minda isda sa kagahi. Kami man sa tanya di man sa tinda. Ako magdayag dito sa magdayag ko sa ang bata. Mao ba? Driver ri pud ka? Maghinay-hinay naman dito. Naman gyud ko mawara bisag maghinay-hinay ra padagan. Lagi kay ag konsumo madug mo undang bari tagkaon. Di man ta mo undang kaon diyan ra pay mga bata. Pwede pala man undang sa okay ranta. Bye-bye. Oh. Sige. Bye-bye. Mga kagahi, mga snack taog. Kabulingit naman ko yellow corn. Sweet corn. Tagtuloy 100 ja. Mas undoy diha. Di tagsaan ta min tulo ni lakos undoy kay naghatid sa mga order nga perfume sa katong nga deo-deo ra banja. Nagpadapod atot sa JNT bawas sa magpadaingin man tong mangita sa daog kanang kurir nga kanang okay. Hindi na nog. Why kuan? LBC na laban. Nami ka yung mga kagahi ang gibutangan og kuan, margarine. Dalton tas gawas na po, murag na gawas ito gawas og pudyo. Ting paniud to na mga kagahi kanira yung panagpaniud to 8 mil na gatas kay giluod man kusud ang dangon doy oy dinuguan man mga lain day dinuguan pansit sa day minudog po ano ko kinain. 8 mil ra ko sa butangan og gatas pampakuan ba pampagatas. Halag atong bata. Why ipok.
Buang yaya kay aron hungaw pa ng lisik kay loy ka jug lisak. Ay aron loy ka jug lisak. Loy ka jug lisak. Hindi tabunan, naglusot.